Maayong adlaw kanatong tanan mga higala ko, mga kaigsuonan ako diha sa Ginoo. Welcome sa kamo ni ning atong bagong vlog. Nga live kita karon dito sa YouTube channel. Kining mga higala kini nga ato ang vlog kuan kini ang mga gipangwali diri universalism. Sa ato pa universalism nga dili parehas sa nailagyod sa mga pastor nga gitawag nga hasta ang yawa maluwas. Apang kini dili igsuon ko. Ang maluwas lamang kini ang tanang tao. O tanang tao ang yawa o ang mga daotang espiritu nga mga demonyo mo ilabay ngadto sa lake of fire nga second death. Dili ka na literal nga kalayo. Ang bote pasabot sa linaw nga kalayo ikaduhang kamatayon. So, hala mga igsoon ko, alas 12 na ikaroon kay nagtingog ang ato ang sireno. Siren. Okay. Ang atong isgutan karon nga topic ko igsoon ko bahin sa universalismo kining Trinity. Trinity pag-isgutan nato ang Trinity nga ang Diyos tulo ka usa ka Diyos, ang usa ka Diyos tulo ka persona, pero dili kung ako ang pahubaron na dili ang Diyos dili na persona, kung dili espiritu, kaya ang Diyos dili tao. Okay, dili tao ang Diyos, kaya ang Diyos na Trinidad kanang dili makita. So kung ka na siya omnipresent, okay, bisan na sa tuwa siya, omnipresent na siya ang Diyos. O ngano nga si Kristo nagpakatao, ngano ginganlan nato ni nga dual nature, tungod kay ang Diyos nga dili tao na himong tao. O tanawa si Kristo nahimo siyang tao o mao na nga nahimong gitawag siya nga anak sa Diyos. Okay, Diyos siya sa wala pa magpakatao. O kauban man siya sa Trinity. Pero timani ang dili bulag, dili na bulag. Kay walay lawas ang Trinity kay dili na tao. O gitawag siya usab nga anak sa tao, son of man. O kanong gitawag siya son of man kay miagi siya kang Maria gipakatao sa Virgin Mary. So tinuod siya nga 100% siya nga tao o 100% siya nga Diyos sa wala pa siya magpakatao. So nahimo siyang persona, ang Diyos nga dili persona. Timan niya ang Diyos dili spirit, dili tao kundi dili espiritu. Gani igsoon ko si Kristo nahimong kalag. Ang kalag ug ang espiritu lain-na. Ang kalag igsoon ko si Kristo kaya ang dugo niya maoy gipaagas niya nga aron ang tanang kalag sa mga tao mahinuan niya sa iyang kalag nga walay sala. Okay? Kaya ang tanan mananapa ang kinabuhi sa tao ug ang mananap anaa sa dugo. Okay? Naa sa Leviticus 14 sa iso. Murag dako na kayo ning ako ang introduction. Bueno, napa og diri mo gawas ang universalism view. Okay. Ang kanang pagka-universalism ni nga ang tanang tao maluwas. So ato kita mo komentaryo kita diri sa Colosas 1:15-20. Di man niya tuning komentaryohan din mga igsoon ko tagsa-tagsa ani nga teksto kay komentarista kita dili ta pa nang uban magputol-putol nga walay konteksto mao na nga dili kasabot na dili na magkayusan ito sa tungod sa pag-interpret. Kaya ang Biblia sinulat kini nga dili okay, busa ato interpret kini sa espiritual nga uban nga physical man nga sambingay man nga pagkasulti atong i-interpret ngadto sa espiritual nga kamatuoran. Okay. Basahon dayon nato diri sa bersikulo 15 ta magsugod niining Colosas
Kolosas 1. Okay, ito na to. Diri sa versikulo 15. Si Kristo mao ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Tanawa, di makita. Kaya ako giingon kanya sa introduction nga ang Trinity igsoon ko dili makita. Kay pero omnipresent o walay lawas. Si Kristo mao ang makita sa dagway nga sa dili makita nga Dios. Mo, brad dili man ang Trinity. Okay. Igsoon ko, dili daw Trinity. Okay, mo bitan na hubaro na to. Kaya ang Diyos dili kay ingon duha. Di man ang Diyos dili duha. Dili tulo. Usa ra gyud ang Diyos. Okay. Siya ang kamagulangang anak ug labaw siya sa tanang binuhat. Brad, ano? Okay. Siya ay kamagulangang anak. Okay. Ug labaw siya sa tanang binuhat. Brad Lando, gibuhat raman siya. Igsoon ko, kining gibuhat, anong giingong labaw siya ay kamagulangan sa anak sa labaw, o labaw sa tanang binuhat, tungod kay siya, nagpakatao man. Tungod kang Adan, tanawa anak sa Diyos man si Adan. O gitawag na nga anak sa tao po si Adan, by creation. Kag si Adan, igsoon ko, si Adan, mauna ang sa espirituhanon nga hubad, ang Adan, nga physical kay nakasalaman, si Kristo maugayon ang predestined. Predestined si Kristo sa wala pa, siya daan na siya. Nga anong gibuhat man, kay nagpakatao siya. Okay. Okay, mana nga lisod ang Bible, mo na nga maglisod, sabot ang kadaghanan kaninyo. Okay. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atuwa sa langit o kaniya sa yuta makita ug dili makita mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari ug ang tanan mga nagmando gibuhat sa Dios ang tanan pinaagi kaniya ug alang kaniya. Nawa na ha? Gibuhat sa Dios pinaagi kaniya ug alang kaniya. Ang tanan nagmando ang tanan mga kagamhanan sa ato pa hasta mga anghel. Labaw si Kristo. Kaya nga binuhat mo na. Okay? Pero ang iyang pagka-Diyos yun, wala na siya buhata. Nahimo lang siyang binuhat. Tungod kay nga nagpakatao siya. Okay? Kaya nga diha na siya kuno, dito sa versikulo 7, diha na siya sa wala pa buhata ang tanan butang. Dili ni butang nga creation ng mga material. Igsoon ko, aboy tawagan na to, nga apil ang tanan butang nga creation, nga physical o spiritual, kaya mga anghel, binuhat raman gyapon na, o kitang tao binuhat. Sa tatuwa mo, ang tanan butang, diyan na kaniya, ang tanan, okay, balikan na to. Diyan na siya sa wala pa buhat ang tanan butang, o diyan kaniya ang tanan naupong. Diagin kang Kristo ang tanan, igsuon ko kung kasi man ang nagbuhat, gibuhat sa Diyos, pinagi kaniya. Kaya sila bulag. Okay. Siya ang ulo sa simbahan, nga mawag ang lawas. Timani na ang ulo sa simbahan, dili ang Pope, dili si Kibuloy, dili si Manalo, dili si Ili Soriano, o kinsa pa man ang nagtukod ining mga iglesia nga pisikal. Ang tinod nga iglesia igsuon ko nga Universal Church, dili igsuon ko ang physical nga iglesia kanang mga pundok. Kung dili igsuon ko kadtong iglesia nga giingon diri nga iyang lawas nga siyang ulo, espirituhano na. So buti pasabot igsuon ko nga ang tanang tao nga gipuy-an sa Espiritu Santo kanang Trinity kanang Trinity gipuy-an ka. Buti pasabutan na tungod sa imong pagtuo na bautismuhan ka sa Espiritu Santo o nagpuyo diha kanimo ang Ginoo. Naa si Kristo na sa imo karon og naa ang Holy Spirit na kanimo diha og ana usab ang Dios kay dili na siya bulag sa espiritu. Amen. Dili na siya bulag kay ang Dios omnipresent. Bisan na sa tuwa ang Dios og labaw ang Dios anang Trinity. Labaw pa siya, kay omnipresent siya, mas dako siya. Sayang gibuhat nga universo nga dili matugkad. Amen?
Mao na ang buti pa sa ang tanan universe nga gibuhat kang Kristo gyapon na gibuhat. Og kita igsuon ko gitagana anak puon. Okay. Karang nakita lali man kanino na mayap ang universe, ang mga bulan, mga bituon digyon na. Ang pinakaduol nato nga bituon mo ning adlaw. Ang mga bituon nga layo kung duolo na adlaw na. Okay. Okay? Amen dili na kay o gani nga atong adlaw dili na mao pinakadako daghan stars nga dagko pa meaning atong sun. Okay. Siya ang ulo sa simbahan nga maong iyang lawas. Di man niya? Lawas. Siya ang sinugdan. Siya ang unang gibanaw sa Dios gikan sa mga patay aron siya ang maguna sa tanang mga butang. Okay. Kini na basta may na gani mga butangan ang konteksto ng tao na ni. Siya ay naguna. Siya ay naguna sa tanang mga tao. Og siya ang unang gibanaw. Nganong nangamatay man sila nga dan nangamatay man ang tanang tao dito. Sa iyang pagkatao dagan namatay. Oh, nangamatay. Og siya ang nabanaw. Buti pa sa wala pa yung nabanaw. Oh, ang tanan nga nangamatay igsuon ko na pa sa lugnanan. Oh, sa Hades. Wala pa yung moingon nga tuwa na sa langit, naglingaw-lingaw na matarong o gipagsugba na dito sa impyerno. Wala igsuon ko ang Hades, grave na. Oh, gitawag na sa English hell o grave. Igsuon ko. Sa Greek, gitawag na Hades. Sa Hebrewanon, gitawag na Sheol. So, ang tanang tao na pa sa lugnanan, mauna nga, wala dito pang sugba, wala dito sa langit, wala na igsuon ko sa lugnanan, nagpahulay siya, mauna gitawag rest in peace. Okay? Na malinaw sila kay natulog lamang ang patay. Malinaw? Okay. Okay. Kay siya ang naguna nga gibanaw sa mga patay. Tinuod yun nga namatay si Kristo. Kay gibanaw man siya. Mao na ang wala magkasabot pareha ng mga oneness, mga Buddhism view nga pareha sa pagtuo ni Kibuloy nga siya ang amahan mao ra gyapon si Kristo mao ang amahan, si Kristo mao ang anak, pagpakatao siya ra gyapon anak, og si Kristo pod ang Espiritu Santo sayop na igsuon ko. Ang nagbanaw kay namatay man ka si Kristo, kinsay nagbanaw ang iyang amahan. Nga gitawag amahan. Boy no igsuon ko ang pagka-Diyos wala dili na pamilya. Oh, wala gender. Nga lalaki babae ana, wala gender ang Dios. Oh, so nganong iyang gitawag man nga amahan, tungod kay nagpakatao siya nga literal. Oh, literal nga tao. Nahimo siyang anak sa Dios, kay Dios siya sa wa pa magpakatao. Og siya na tao, mao na nga namatay siya, pagkamatay niya, mao na nga gibanaw siya. Og ang iyang pagkabanaw maoy nagluwas na itong tanan. Igsuon ko ang kini. Oh, pagkamatay niya sa cross, human na ni, tanan tao po, mabanaw po. Kaya aron hukman. Apan, ngano magwali pa man ta? Ngano, Brad Lando, nga magpaambit pa man kay Brad Lando? Kung muingong kaluwas man ang talang tao, natulog pa man, wala pa. Pagpanawa na, harian sila ani. Ang kinidiri ng mga anak sa Diyos, tanawa, kinanglan mo to sa Ebanghelyo, nga gitawag, ang Ebanghelyo mao ni nga giingon nga iwali nga si Kristo, mo na ituuhan ninyo nga si Kristo namatay, ginubong og siya na banhaw, og siya mo balik kay aron sa paghukom sa mga buhit minatay. Ana sa credo. O mga Katoliko gimemorya na. Sa bata pa ako, murag grade 1 pa ako, mga 7 pa akong edad. Ay, memoryado na mo na ang credo. Okay, ambot karon mga Katoliko, mga bata, o kamemorya ang ng credo. So, tana, mao na ang Ebanghelyo igsuon ko. O bahala ka sa nga grupo, basta ikaw mo to, tanawa, nga Kristo namatay, bahala ka din mo to nga si Kristo Diyos. Bahala kung modalism ka kaparas kang Kibuloy. Basta kay importante nga namatay gayon siya. Og siya nabanhaw. Og siya mo balik. O, namay mga Kristiyan nga din na mo balik. Sayop gihapon na igsuon ko. Klaro? Ay klaro yun. Okay. So, naay kondisyon ni kaya pagsulod ni sa gingharian
Kay kung gingarian, makasunod ka gingaran, hari o pari kita igsuon ko. O harian nato, kung hari kita pari, para sa Jerusalem, ang mga Udyo na sila hari o pari, o na, pohon sa espirituhanon ng pagsabot, ang atong harian, ang tanan mga tao, tanan relihiyon, igsuon ko nga giluwas niya sa cross. O, para dili sila makasunod sa gingarian, kay kining gingarian, igsuon ko, ang katuraman, mga balaan, nga na tuo. Mga balaan kita igsuon ko, dili lang kay katong namatay, nga para sa Katoliko kitawag nga balaan. Saint, dili igsuon ko, kita mao ang balaan tungod, kay Espiritu, gipuy-an kitang tanan. Kitang tanan nga mamagtotoo, apan, kondisyonal na. Kung ikaw, igsuon ko, magpatuyang sa pagkinabuhi nga sama sa mga walay mga grupo o sama sa mga dili magtotoo o pa wala ka maning kamot nga di makasala, nagpatuyang ka o labi na kung o mo isalikway nimo si Kristo na kana igsoon ko di ka kasulod sa gingarian apan gagbayar ang kagiluwas, sure po. Pero nili ka, mamahimong hari o pare, nga pariha din nga ilit na. Di na basta-basta. Duha ka klase po ng tao, ang kadtong mga naghari o ang paghaharian. Okay? Ang sons of God, okay, mga balaan, pohon, maoy mo hari sa sons of men. Sa ito pa duha, igsuon ko pohon, ang social classes sa kingdom of God. Okay, padayong tanong po na ako, no? O, 19 nagingon. Kay maoy pagbuot sa Diyos nga ang anak makabaton sa bugos nga kinaya sa Diyos. Ay kan, siyempre. Kay Diyos siya. Oo, Diyos siya. Pero pagpagkatao na niya, wala mag-automatic nga siya kuan kanang naagitan nga ng gahong kaniya igsuon ko. Sama ka, kaya ano, tao mo siya. Okay? Mga magpupagani siya sa iyang amahan. Sa aron ang gawong kanang magmilagro siya. Puro man na sa iyang amahan na. So, nagsalib siya sa iyang amahan, tungkol kinatao siya. Amen? Imo na, ana, ang buti pa sa butaan eh. Pero ang kinaiya sa Diyos, ana, kanyita po kaniya. Kaya ang kinabuhi sa Diyos, ana kaniya. Okay, napagani dito sa 1:17 na nag-ampo siya nga ibalik pagka unta sa dili pa siya ilan sa unta ibalik ang glory nga wala pa buhata ang kalibutan ang tanan mga butang. Okay? Kaya siya may nagbuhat. Kauban man sila. Kinanglan nga ibalik ang glory kay ano sa iyang pagampo mugma ato ilan sang siya sa cross mo na man sa 1:17. Kamaw kinahanglan ingon ng pagsabot. Sa 20 nagingon. But sa pinaagi sa anak, gipasiguli sa Diyos. Ano pinaka-importante igsuon ko? Oh, pinaagi sa anak, gipasiguli sa Diyos nga to sa iyang kagalingon. Ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Okay, kinang creation igsuon ko, apel ang anghel. Kay creation na. Pero, walay labot ang yawa ng kining nga teksto gigamit sa mga universalism. Nga apel daw ang yawa. Ay, dili. Universalist ako, dili. Nga dili man, ha? Okay, ato sa padayon na. Busa pinaagi sa nakipasiguli sa Diyos nga to sa iyang kaugalingon. Ang tanan butang sa langit ug sa yuta. Ang tao niya ug ang anghel nga tarong, walay labot ang yawa. Nakigdait ang Diyos pinaagi sa dugo sa iyang anak dito sa cross. So, Brad Lando, kung ikaw universalism, kay dagang universalism, makikdebate na ako pangutanon. Okay. Ang espiritu naba na dugo. Okay. Kalagmang yun na ang naidugo. So si Kristo, ang ipagkamatyan na, nakigdahit si Kristo, pinaagi ni sa dugo dito sa cross. Amen? Walay labot ang yawa, isuon ko. O kung muingon mo, Brad Lando, ang mutuo lang ang maluwas. Kay bato, dili man maluwas, kuno ang dili mutuo. Wala mo kasabot sa Biblia, igsuon ko. Ang Bible gani, moingon gani nga wala ka maluwas, kung dili ni kaingon nga ang condemnation dito, dili na ingon nga sa this time Diyos ilabay dito, dili na.
kung harian ka sa espiritual kay kung harian ka o naghari nimo, ikaw dili ka luwas. Igsuon ko. Kay kini gisulat kini sa mga harianon nga tradisyon sa ilang panahon. Ang konteks sa aning Bible pagsulat ani. Naay mga hari, kung ikaw harian, ulipon ka. Kung ulipon ka, dili ka luwas. Kaya ang kinabuhi nimo anaa sa naghari. Amen. Og labaw ang hari sa balaod. Okay. Kaya ang balaod ang hari. So, mao bitaw na nga anong iluwas kita, kaya naghari nato sa espirituhanon nga kahimtan ang yawa. Busa ang yawa, di pala hawa. Gipahawa ni Kristo, pinaagi sa iya kamatayon o pagkabanaw. Pagkabanaw niya, wala na ang yawa. Okay, so, igsoon ko, ato na lang kay, na umana niya akong kuan, dirita sa Juan, okay. Kaya ay lisod ani, lisod yun masabtan sa mga pastor. Kining ako ang nasabtan gamay. Okay. Dito sa 1:12:31, aron ipakita na ako nga walay labot ang yawa sa pagluwas dito sa krus. Katong iyang ingon na gipasiguli ang tanan butang pinaagi sa krus. Okay. Dito sa 31 nag-ingon. Sa wala pa si Kristo ilansang, ang pagkaugma ilansang na nag-ingon siya. Karon mao ang panahon nga hukman ang kalibutan. Tanawa kadtong panahon pa nga buhi pa siya. Karon palagputon ang nagmando nining kalibutan na. Tanawa kinsa may nagmando nining kalibutan na. Ay ang yawa. Palagputon na gihukman na niya. Okay, gihukman na niya. Okay. Sa 32 naging kung iisa na ako gikan sa yuta. Kabigon ko ang tanang tao, ngari ka na ako. Wala mo ingon ang mutuora. Ang mga butan na tanang tao, kabigon niya. Ngari ka na ako daw. Dili nga ito kagkimun. Dili nga ito sa inyong iglesia ng mga leader. Kung dili, igsuon ko, kang Kristo sa iyang lawas. Di ba ni? Ang giingon na. Dili, kabigon niya ang tanang, giisa siya, gikan sa yuta. Kaya patay man sa gituslak siya, yung dugo, gipaagas. Og gipasaylo ang tanang tao, og nahuman na ni, wala na'y kondisyon ni. Kay pohon, igsuon ko, mao nang maayong balita, kay pohon, mabanaw kitang tanan, igsuon ko, og duha ka klaseng mabanaw pohon, ang mga nakasulod sa gingharian, may maghari, og pagharian, kantanan, nga mga dili unfaithful ng mga Christian, o wala kasulod sa gingharian, kay mapariharan ni sila din sa gipaduguan ni Kristo sa krus. So mga igsoon ko, diri lamang ako kutob, nihiling akong gipaambit kaninyo, nga gipaambit nga ako nga ang Trinity, igsoon ko nga Diyos, dili na siya persona, pero nakigdait siya kanato personally. Kaya ang Diyos dili nagyon na tao. Amen? Kaya ang Diyos omnipresent, incorporeal, walay lawas, dili makita, okay, o unsa pa diha. Okay. O si Kristo ramang ang nagpagkatao, kay bisan sa iyang pagkatao wala bubulag ang Dios. Ana kay ngano ang Trinity nga usa dili na siya distinct, lahi ang Ama, lahi ang Anak, lahi ang Espiritu Santo, apan dili bulag nga usa nga Dios. Amen. So, gipakita na ako dinhi sa Colossus nga ang kabubuton sa man nga hiusaw ng tanan mga binuhat diha kang Kristo. Amen? Mao na ang gitawag nako nga Jesus dual nature, Trinitarian, Universalism you. Okay, daghang salamat mga igsuon ko. Kini si Bradlando Ligaspi magaingon kaninyo. Antod sa sunod, puhon nga akong pag-vlog. Daghang salamat mga higala. God bless you all.